Aksyon Balita! Daghan na mga ordinansa. Actually, ang ordinansa sa Tibok Pilipinas, bisag sa Tibok Pilipinas, congressman, senador, daghan na. Ang ato is the implementation. Saon kining ordinansa kung dili maimplementar kini maoy pulong nga giluwat ni kanhi Negros Oriental Vice Governor o karon si District Board Member June Arnaiz. Sa kadaghan na karon nga ordinansa sa lalawigan sa Negros Oriental, kalagmitan wala maimplementar apan si Board Member June Arnaiz wala unay plano nga moduso og ordinansa sa pagkaron tungod kay daghan na ang ordinansa. Aksyon Balita! Daghan na mga ordinansa. Actually, ang ordinansa sa Tibok Pilipinas, bisag sa Tibok Pilipinas, congressman, senador, daghan na. Ang ato is the implementation. Sa manang ordinansa niya kasamok-samok lamang dili nimo maimplementar. Katong Vice Governor patasaw na nilaog ko pagka board member sa pag-decision nihimo tag ordinansa katong planting of fruit trees along the Barangay Road, Provincial, National Road. Iya karong nga pagaymuon ang iya nga ordinansa kaniadto mao ang planting of fruit trees along National Road, Barangay Road ug Provincial Road. Usa kinis iyang ordinansa nga gam-an og implementing rules and regulation kun IRR. Na-approve na to na karon ato nang himuon, i-revive na to atong kulang mi atong implementing rules and regulations, implementar ba? Kana makato mo na ay penalty kog pamputlo nimo ng mga nangka sunod sa Pamplona, kita kas Pamplona daghang nangka nangamunga naman na. Kay numduman nga gisugdan niya og tanom ang kadalanan sa Lungsod Pamplona o City Mill 500 kanangka base kini sa iya nga ordinansa nga iyang napasar kaniadto. Matod pa niya Board Member June Arnaiz nga dako kayog ikatabang ang iyang gipananom nga nangka sa kadalanan sa lungsod sa Pamplona. Ang uban sa una, by that time nakatanom tag 7,000, almost 7,500. 5 meter distance left and right. Nakabungag yun. Ipamutol sa mga tao kay politika, kay nabulandong ilang kuan. Along the road na. Pang clean and green and beautiful. Makakaong ka, mohinog na. Nakakaon yung mga tao. Og kuan, mo absorb sa carbon dioxide, moagi, dayon mohatag oxygen, o nya bugnaw nga lugar, pagkahuman, inig kagulang po daan ang nangka, mahimo po ng kapong kahoy. Kay ang City Mill 500 ka puno ang nangka, human sa tulo ka tuig, gikan sa pagpananom, bisag namunga ang 3,500, daghan ang nakapaymulos og daghang makakaon nga taga Pamplona. Sumala pa niya, dili lang kay taga Pamplona, na ay taga syudad sa Tanhay, lungsod sa Amlan ug syudad sa Bais. And then ako yun ng mga tao, o ang nangka ganig mamunga, pusta ninyo og sako, dayon butangig ngalan, karon dili ang kunon kay City Mill kapin akong gitanom dito og mamunga tong City Mill bisag 3,500 sa mamunga balin daghan na. So, in fact, atong panahon nga nagmunga na to siya 3 years after, daghan nang nakakaon dili ka taga Pamplona ra, taga Bais, taga Tanay, taga Amlan, taga Nasi, o uban pa mga lungsod nga dugol-dugol kay namunga man jud to. Gani ini pamunga sa mga nangka ang mga tao iyang gihangyo nga puston og butangan og ngalan aron dili kuhaon sa uban. Dugang pa ni Board Member Arnaiz nga iyang ordinansa kaniadto iyang i-retrieve o gam-an og IRR aron maimplementar og insakto ang pagpananom og prutas sa kilid sa kadalanan. So ato tong himuan na to, i-revive na to atong himuag IRR, implementing rules and regulations. Ato to nga haron makapabalik tag pananom kay hilig ko kay pananom. Dayon katong mga nangka apod, yun ako sa mga tao galman na ninyo kay makadaghan ng mga nangka ipakaon niyo sa imbaboy. Nay mga pakaon usa panahon lisod kwarta na to. Kanang nangka galman na ninyo kay makakuha mo ng nangka, imo na palutan, den tadaron, den pabukalan, tagulag asin or una ginamos, makapakaon mo sa imbaboy, makapakaos tawo. So makatabang sa tong environment. So muna atong kuan kay kanang ordinansa daghang kay ordinansa nya dili mahimo. Daghang kayo Pilipinas sa kay kabalaod. Pero wala may implementar. Aksyon Balita!